Nagsaulog sa prisuhan ang 15 ka mga wanted persons niadtong Valentine's Day, Pebrero 14, human sa malampusong operasyon nga gilunsad sa Cebu City Police Office. Matod pa sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, nga sa nalusad nilang operasyon ang 25 ka wanted person na kay kabahin sa 350 ka mga warrants nga ilang gisilbi sa ilang series intensified pre-Valentine's Day law enforcement operation na liko pati buok syudad. Sa 25 ka individual nga napriso, opat niini ang giklasipikar nga most wanted person diin ilang mga kaso kinaglangkob sa murder, illegal drugs ug uban pang kasong kriminal. Ang inisyatiba kinagtumong sa pagsiguro sa kapsay kalinaw kay mapatigbabaw sa dakbayan aton sa selebrasyong publiko sa adlaw sa mga kasing-kasing ang kalampusan kay nakatampo sa pagbabaskog sa peace and order sa rehiyon sa Central Visayas. Giawag sa kapulisan ang publiko nga mapabiling magbidantayon ug aktibong makigtambayayong sa mga tigpatuman sa balaod sa mga kadudahan nga illegal nga kalihukan.